everyone, naami diri sa dagat ron, nagsaroy-soroy. Sa kahapon no. Sunset na. Ano? Hilig man jud ni sila dagat, no? May man sad kay ma-enjoy man sad ko. Wala may kuwan diri. Wa man ni. Kita kong crab, wala may crab. Nagpa-sound daw sila. Lahira jud no ang dagat sa ang dagat sa Pilipinas suguan. Pero naa sa din murag sa kaungkod baya ni siya, Madridiho sa kakita kuan.